view ano ni sa Ilihan. Dumating na po dito guys sa chapel sa Barhin sa Barangay Ilihan Hills, Hagna, Bohol, Philippines. Dito natapos ang 14th station galing po sa simbahan. Yang view na yan guys dito sa chapel, yan ang center sa Hagna. Business center po yan. Yan po ang view dito. Stay! Aming kasama at solo ka. Isa ka naman. Sabuti. Dito sa likod yung ring. Arit pilit agi kay para maka-arit. Ang tao na grabe ang Ilihan. Sorry, sir. Thank you. Hindi pa. Mas kaya lagi ang view. May view ano sa ulo. Panaog na guys. Ikan sa interview. Chapel sa Ilihan. Panaog na. Uy, video man di oh. Hello guys, good morning. Di kami nag-attend og Station of the Cross atos Ilihan, Hagna, Bohol, Philippines. Hapit medari guys, kapa-picture sa mi. Nya karon video na po. Mayang biwok. Nice kaadyo guys. Wala. Lang beauty ba? Now. Oh, nagpantalan. Light Paris. Oo, unsa na ding? Unsa na ding? Daghan ha? Daghan ng birds oh. Pero unsa nga langgam? Ha? Kabug. Daghan ng mananin tapakan. Daghan ng kabug. Sila nang hugta. Oo. Daghan na oy. Ngano man na? Nay daghan. Anak si Zana kahoy. Daghan na. Nainta na nawa na po. Dahang mga kabog guys oh. Grabe. Kuan di ay ug mainta na magawa sila. Dana di sila gapugan ng kahoy ana. Grabe. Dagkot na ko. Nindot ka jud dagat ani baywak nila. Hagna guys. Linaw. Linaw pas Tirana. What? Wow, nindot ang view. Wow! Light Paris. Wow, beauty. Ilang view. Nice kaadyo. Good Friday karon guys. Gika namin nag-attend og Station of the Cross dito sa Ilihan, Hagna, Bohol. Ato sa
kanang na ay barhin sa barangay. Anja grabe ani guys, daghang kada iskina libre og kuan painit. Ito na lang mo angal kay lami pa og kape, init kaadyo barako. Nice kaadyo guys. Beauty kaadyo ilang banani ah. Wala daghan nagkabog lagi oh. Grabe lagi ani nakita daghan kabog. Ha? Bat man ni guys sa English bat. Daghan na gud kabog oh, piskay tan-awon. Wow, nice. Agang white kay murag napasok sa kape. Init ka yung kape guys. Adya uhaw naman lagi kay way dag tubig. Pag jarok, oy init man dito as ang lips. Way gidangad. Wow, beauty. Ari sa ko ari da. Beauty guys. Dari. Baywalk sa hagin. Inlo ilang dagat oh. Seashore, malinis. Grabe gud kabog oh. Nice kadyo. Indot.